Gibana-banang mikabat sa 47 million pesos ang gibiling danyo sa agrikultura sa dakbayan sa Subo human sa pag-igo ni Bagyong Tino. Unsay gihimo sa Cebu City LGU nga intervention. Ani ang detalye ni Alan Domingo. Kini ang kamaisan sa Bukirang Barangay nga naagyan sa GMA Regional TV Balitang Bisdak, maayong pagkahapat niini human sa pagkuso-kuso sa Bagyong Tino. Base sa Cebu City Agriculture Office, apil sa nadanyos nga pananom sa mga mag-uuma ang sweet corn o mga utanon. Labing apektado ang barangay sa Sudlundos, Lusaran, Paril, Kambinukot, Guba o Buotaop. Sa barangay Lusaran lang, napiktuhan ang tanang 8 ka sityo nila sa pag-igo sa Bagyong Tino. Dayag pagkain kadaot nga nahaguman sa nasyong dapit nga gipasamutan sa naputol nga bridge extension ngadto sa umahan sa mga mag-uuma. Mostly ang atong ipangayon sa mga farmers sa kanya. Dako nga damage yun nga gawa sa crops. Ang katong ilahang mga source sa supre sa tubig. Katong hose o kanang mga hoses gikan sa spring. No? Kining 8 ka sityo sir ang uban na epektahan sad kay tungod sa hangin ang ilang mga tanom na kuan masad lusno masad. Muna nga magka-apil sila diha sa mga hinabang kay ginahanglan sad sila. Mikabat sa 47 milyones pesos ang gibiling danyos sa pananom mugna sa miigong katalagman. Gipadayag sa City Agriculturist Joey Baclayon nga sagad sa mga pananom apil sa insurance. Samtang gidugang nini nga adunay mga hayupan usab nga nakalas sa bagyo nga niabot og 400,000 pesos ang kantidad. Hayan mahatagan og ayudang pinansyal ang mga apektadong mag-uuma. Insured money sa PCIC. So muna na itong gikuan karon, itanaw na to ang tanan ng ruwan para so that we can facilitate dayon sa katangilahan claim. Ato na siyang insured para the moment there's calamity, mabayaran ng atong farmers. Karon I don't really know kung naabot tay farmer nga na-insure. It might be naay gamay but I'm sure nga kadaghanan wala. Samtang base sa kasayuran ni Mayor Nistro Archival nga 90 ngadtos 95% sa mga mag-uuma ang apektado. Aduna siya sugyot. We'll have more community gardens. And we should have a garden, we call that as a sample garden for the north and the south. Kaya ang ato manggong mga farmers, nagsigiram naghihimog ilang kaugalingon niya, the techniques might not be a good technique. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.